Mukabat nga to sa 2 milyones ka pesos ang kantidad sa gituhang shabu ang nakumpiska human madapan aga duha ka high value individuals sa gipahigayong drug buy-bust operasyon sa mga operatiba sa Special Operations Unit 11 PNP Drug Enforcement Group sa Carmen, Davao del Norte. Matod sa Carmen Municipal Police Station, nakig-coordinate ang Special Operation Unit 11 o PNP Drug Enforcement Group sa ilang buhatan may kalabutan sa ilang drug operasyon sa Barangay Ising, Carmen, Davao del Norte nga miresulta sa malampusong pagkasikop sa duha ka mga suspect na sila si alias Alano 38 anyos ug alias X 32 anyos, parehong giila nga high value individual na sakmit sa mga operating unit ang gibadabanang 300 gramos sa gituang Cebu na adunay standard drug price nga 2 milyones ug 40,000 ka pesos. Lakip na sab nga nakumpiska ang lain pang mga drug paraphernalia. Ang mga dinapan gidala sa Carmen Municipal Police Station alang sa dokumentasyon o sa tamang proseso, samtang mga nakumpiska ang mga drug evidence gitugyan ngadto sa Davao del Norte Provincial Forensic Unit para sa laboratory examinasyon. Katropa, bahalag maadi kag ininom og kape, siguruha lang na Sanson Gold Coffee Mix. Makapangapi ka na, mubaskog ka pa. Alang sa Negosyong Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umaki Algabri, XFM News.